Sobra 140 million pesos nga kantidad sa mga ilegal nga droga ug mga expired nga tambal nga nakumpiska sa mga operasyon sa PDEA Region 10, gipangguba. Ani ang report ni Cyril Chavez. Adlawng Miyerkules sa pagpanguna sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA Region 10, dungan nga gipangguba o gipang sunog sa ahensya ang mga ilegal nga droga nga anaa sa ilang posisyon. Mato di PDEA 10 Regional Director Alex Tablate nga among mga droga lakip na expired nga mga tambal mukabat sa 149,109,254 pesos. Ang pinakadaghan niini ang shabu nga anaa sa 20,849.68 grams, marijuana nga sobra 2 kilos ug mga expired nga tambal. So far, sa atong mga drug destruction activities diri sa Northern Mindanao, way back mga 2010, 2011, mauni ang pinakadaghan og volume o pinakadako nga amount. Among mga droga, ang mga ebidensya nga gikuptan sa korte, human giduso sa PDEA 10 ang mga kaso batok sa ilang mga dinakpan. Aduna na sab kini order gikan sa korte aron ipang-dispose. A huge amount aning drugs, particularly nasunog apil diri atong 17, more or less 17 kilos na seize nato last November 25, 2020 operation. So mauni ang majority ng mga nasunog natin. Pagpakita sab kini sa PDEA ngadto sa publiko nga walay gina-recycle nga nakumpiskang mga droga sa ilang buhatan. Cyril Chavez, 1 Mindanao.